Helyo sumala ni San Mateo. Mingon si Jesus sa iyang mga tinunan, kamo ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini, kini wala na'y kapuslanan, o angay na lamang isalibay, o tunog-tunuban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa katawhan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod, nga dili kayo't matago. Walay magdagkot o suga, aron lamang taguan sa gantangan, kundi ibutang gayod sa tungtunganan. Aron makadanag sa tanan nga naa sa balay. Musa ipadanag gayod ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao. Aron makita nila ang inyong mga maayong buhat o magdaig sila sa inyong amahan